Maayong adlaw. So kani nga video, quick update lang ni siya no in terms of our ranking sa atong website ug sa atong YouTube channel sa Google search. So mo ni atong website no, pinoyaseo.ph, and mo ni atong YouTube channel. So kung moadto ko sa incognito, ang atong gina-target yun nga keyword no is free SEO training Philippines. So mo ni sila ang mga results. So makita na ta sa first page no ang atong YouTube channel sa kaning free SEO training Philippines, and ang atong website naana pod sa second page. So sa last natong update, I think nani siya sa fourth page. So nanata sa second page ani nga keyword ang atong website. And kung atong anaon lang SEO Training Philippines, wala pa ta sa first page. Pero ang atong YouTube channel naana sa second page. Kani. And ang atong website naa sa mga fourth page pa. Tara. Ana. So at least ginahinay na tag gawas gino og rank sa atong mga target nga keywords. And sa ato pong search console, diri pod makita no ang mga top queries kung asa gagawas ang atong website. Ani lang ka sa pagsulod nimo ani ka sa performance. So mo ni siya no. Makita diri sa ubos ang mga keywords nimo nga naa kay impression, meaning nag-rank imong website ana. Sa ato nga case kay wala pa like clicks no, kay wala pa man ta sa top page gyud. Pero at least makita nato nga kani free SEO training na natay mga impressions, SEO training. So mo ni makakuha tag mga idea unsa nga mga keywords na nga gagawas ta. Free SEO training, SEO training Philippines, SEO seminar, SEO analyst training, SEO courses. So kana no, hopefully mo sakag yun atong mga rankings and magka hinahinay gyud ta kuag clicks na sa Google. So kana lang siyang update. Salamat kaayo. See you sa next video.